Gilaraw ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nga ipadayon ang fuel subsidy alang sa transport sector sa Pilipinas ubos sa iyang administrasyon. Matod ni Marcos Jr. nga mas palapdan pa sa iyang administrasyon ang pagpanghatag og ayuda hilabi na sa mga driver nga grabing naapektuhan sa sagunson nga pag-usbaw sa presyo sa mga produktong petrolyo. Iapil na sa fuel subsidy ang mga tricycle drivers. Sa iyang press briefing sa Malacañang kagahapon, gisaysay niini nga dunay igong pondo alang sa sektor sa transportasyon. Padayon sabang ilang pagpangita og mga pamaagi aron masustener ang mga programa sa gobyerno ug aron matubag ang problema sa transport sector. Dugang sa Pangulo, ipadayon sab sa iyang administrasyon ang mga libreng sakay. We just discussed that we are going to try not only to continue the fuel subsidies for the transport sector, but to expand it to include the tricycles, which up to now have not been included. And so we talked about in the cabinet meeting, we talked about the funding, where it can come from, and how we are going to manage the funding for the additional fuel subsidies. We have enough budget, I think, to last for most of this, for this year and a little bit beyond. But we still have to find that. We have to find that money if we're going to continue. The libreng sakay continues as is. That continues. But what we are going to do is we are going to do a program for the students. Because if they come in, we will fully subsidize first their pamasahe. Dakong hagit sa bagong administrasyon kung unsaon pagsulbad ang problema sa padayong usbaw sa presyo sa mga produktong petrolyo sa nasud aron makibhangan ang bugat nga gipas-an sa yanong mga driver. Kahinumduman nga dugay nang nanawagan ang mga driver sa gobyerno og dugang ayuda. Dunay nahatag nga fuel subsidy ang gobyerno sa mga driver apan alang kanila dili igo ang nahatag sa gobyerno ngadto kanila. Sugod niadtong Hulyo 1, giaprobahan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kun LTFRB ang dugang 2 pesos nga minimum sa pamasahe sa tanang public utility jeepney nationwide. Gipaningkamutan sa Administrasyong Marcos na mahatag ang gikinahanglang serbisyo ingon man matubag ang tanang yangungo sa katawhan. Niadtong Martes, nakapahigayon na og unang cabinet meeting si Marcos Jr. ug matod niini daghan silag naiskutang mga lakang apan ginahanay pa sa iyang administrasyon kung unsa ang mga angay unahon sa unang usa ka gatos kaadlaw sa iyang paglingkod isip bag-ong presidente sa Pilipinas. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.